Ezekiel 19. Ang Ginoo nagsugo kanako sa pag-awit niining awit sa kagul-anan alang sa mga prinsipe sa Israel. Ang imong inahan usa ka baeng leon, taliwala sa mga laking leon. Naglubog siya uban sa mga gagmayng leon og nagpasuso kanila. Gialimahan niya ang usa sa iyang mga anak og midako kini. Nakakat-on siya sa pagdakop sa iyang tukbonon o nanukob siyag mga tao. Nakig-away kaniya ang kanasuran og nahulog siya sa ilang gahong. Gikawitan siya o giguyod nila ngadto sa Ehipto. Sa dihang nakita sa inahang leon nga nahanaw na ang iyang paglaom, nga mobalik pa ang iyang anak, nagkuha na usab siya og lain niyang anak og gipadako niya kini. Sa dihang dako na siya, nagkuyog-kuyog na siya sa mga leon sa ilang pagpangatang. Nakakat-on siya sa pagpanukob og mga tao. Giguba niya ang ilang mga kota o gilumpag ang ilang mga syudad. Nalisang ang nasod ug ang mga lumulupyo niini sa pagkadungog nila sa iyang pagngulog. Unya nakigbato kaniya ang kanasuran o gilibutan siyag mga litag. Gipukot nila siya og nakuha siya sa ilang gahong. Gikawitan nila siya, gibalhog sa tangkal o gidala ngadto sa hari sa Babylonia. Gibilanggo nila siya aron dili na mabati ang iyang tingog didto sa kabukiran sa Israel. Ang imong inahan sama sa paras nga gitanom dapin sa suba. Nananga kini og namunga kay daghan magtubig. Ang labing lig-ong mga sanga niini nahimong sitro sa hari. Mitaas kini pag-ayo og misangko sa panganod. Nakakita ang tanan sa iyang kataas ug sa kadaghan sa iyang dahon. Apan giibot kini sa mga napungot niini ug gilamba sa yuta. Nalaya kini tungod sa hangin nga gikan sa sidlakan. Nangatagak ang mga bunga niini ug nalawos ang lig-ong sanga og gisunog sa kalayo. Karon ang maong paras gibalhin pagtanom didto sa kamingawan sa dapit nga walay tubig. May kalayo nga migula sa punuan ini ug nasunog ang iyang mga sanga ug bunga. Busa wala nay sanga nga nahibilin nga mahimo untang sitro sa hari. Usa kini kaawit sa kagul-anan o gisubli-subli pag-awit.